up mga choy? Magbagdoy-bagdoy na nito ayam. Kaya wala mangyapo kay pulos. Ala din mong duha. Sige. Pre, nagkadugay pre ba? Nagkagwapo jud kuron pre ba? Nawar gurong naong pre puti kayo. Unsa? Puti lagi ang naong. Pero ang liog, hasan laguma. Ana man na pre. Sa naong man na magbase ang mga chika. Sus! Napakay pa chika-chika. Yan, aday kay tumoy. Jesus, pagkalibaan ni mo pick ne. Sus, kagamay ra ba? Kumingking ra man na. Gamay-gamay ra ni pre, pero diri sila na in love na po ni. Yes, dyan tumbuyan eh. Hala pre, Sus, nanapong burrito no? dako rang Hambugiro ba na kay nasa tong barangay no? Oh, hambugiro gi kay na. Samot na kay naka-reader. What's up mga choy? Wasap-wasap pa napay sa reader buak, puyo oy. Buak lagi na akong hidlat. Alangan, tungod man nasa kakusog sa kong dagan. Kusog lagi mo dagan, niya madisgrasya ka. Pino-pino dyan ang naong nimo. Mao gani mapakusog ko kaya ron di ko maabsan sa disgrasya. Sukodi ka! Oo nya, unsa man mo dire? Malama, mamasayro. Naunsa man dayo may. Masero. Pwede mo turno dia. Sus, dili kay bawal hambugiro dre. Dalo man kay mo. Salig man na mong duha kay kamoy nakauna dire. Magbagdoy-bagdoy na nito ayam. Kaya wala mangyapo kay pulos. Pagyapoy mo sa kay pasahero sa imo kay hasta kang hambugiro ha. Ala din mong duha. Sige. Bugiro na makakita og pasero ron. Tara, hinlakaw na. Tama ra dyan ning lakaw siya. Kaya kita rin makakwarta. Boss, masayro ka boss. Uy, boss, masayro may. Bus, ali bus. Turno ni dire. Sige, mato ko dra. Ay, boss. Ay, boss ka nang sakay na? Oo, sakay ko boss. Dili ka sa kuha. Namin nagturno dito sa unahan boss. Ayun na dahil sila boss ki. Mga dagko ka nagpangayo. Tanawa isundan ni William. Ate, inintawana ba? Hambugiro pa kayo, mangilog pa pasahero. Ay ka nang boss, dire man daw ko pasakyan. Bahala jud ka boss. Di jud magdugay mong kinabuhi. Ha? Ano di man magdugay? Binuang man ay mo ha? Nah, kusog ka na padagan, boss. 370 top, ana boss. Binuog to ng istorya busing? Nah, kana sila, kanang nagturno dia. Atikon kina sila, mga suyaon kina sila sa kuha. Antay bitaw busing ha? Mag-meeting pa ba meron? Dali na busing kay para di ka malit sa imong trabaho. Nah, wala boy, hinsakay na. Di jud ta ka kwarta ni. Wala na ni. Yati ning tawahan na magabaan ra yapon ka sa unahan. Mapriso ka. Uy boss, unsa man na boss? Nangatumba mi sa unahan oy. Na, mauna, sakay pa dun, Choy. Awa, nagabaan na mo no.